puso di inahimutang sa amin ang dapit sa buhol. Usa kalibog siyang kagatos o napulog siyang katuig, ang klarin sa kanhiang panahon na ilhan o nabantog na kanugong, tungod sa mananggiti na inanlag ugong. Kay ang sugong, mao ang iyang hinagiban sa matang adlaw niyang panginabuhian. Di usa ang katawhan halayo sa buhilaman. Sila nagatuo sa mga Diyos-Diyos o sa mga nakaringlaing ritual. Pinaagi sa ilang pasalamat, sila nagahalad sa abundang abot, kailang nadawa.